Shall we have breakfast together? Hi guys! Happy Easter! Happy Easter ninyo! Benjeline! Happy Easter! Happy Easter, Yen! Happy Easter! Happy Easter! Julian's TV channel! Eh, ang creative team! Nag-outing na po! Mauni guys! What? Moni guys, ang Paris Bilao magmukbang challenge mi karon atong kitaon kung lami banig yun ang Paris nga Bilao kinsa kunoy kusog mukaon miingon si Antonieta. Okay. Saon? Thank you! Pwede mo order diri sa Benji Beach. O yara, ilang lamian nga kikiam o saan na siya? Tempura. Tempura. Kwek-kwek. Ngaon guys! Ilang tag-iya sa beach. Sa barbecue na. Tinayon sa pa? Unsa pa lagi? Ay, unsa pa? Unsa pa ba? Chicken. Unsa pa? Mati sa baboy. Ganun tambok na? Tambok. Tingil. Pagtin. Tambok. Yay, sana po. Dapat silang Benjeline ay ice diri baligya. Okay, diyan na ang madam. Yes. Kung dito sa Musaka, kichinilasan karon isang patusa. Wala, uy. Diyan na ang karipot, karipot. Wani siya. Membro ni sa. Agad! Oh, na mi abot. Princess. Hi na Lulot! Welcome to Choyan's TV channel, Creative Team. Creative Team. Kaway-kaway ko na te. Ha? Sige. Okay, so ang creative team, kagubot na. Ang kuha na to ba puro landscape kay maputol Oo nga to, bakit ka gani? Ano na, pirmi. Bitang sibaw. Aw na, dito yung paana, ano ha? Ano ito yung paana, no? Aw na, mapoy paana lagi kay para makuhang mga kuan. Tangan na nakusaw. Sa may buwan ko na nis mga kuan. Sa mga gani? Na, naminig. Uy, ako'y nakukuan na. Ako. Ako na nasbend. Okay. Sige Ryan, oy, Ako na mag-break. Ano, mas iwing? Kuman na, Winoy. Ay, sakto na to. Okay, let's eat. Sige. Ready. Lamay sa picture sa Maureen. Picture sa amin din Maureen. Yay. Elijah! Pipi! Elijah! Skidding! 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 Dance na! Patay hot! Hala! Uy! Ubus! Tuko! Tuko!
Biggie, where are you? Yeah. 235. Oh, yes. What's that? Say, Papa. Perfect ba sa ano? Mga katsoyans, dako kay ang lumpia ko. Sana wala. Ikaw na no? Ang kalor. Kalor. Ato na pumigilin. Spaghetti. Benjilin, hungit Benjilin. Ano pa natin? Ano pa natin? Nag-unsa ko no? Hindi kayong shrimp. Dorita! Hi! Les, ikaw na po ko na, Les. Papa siya yung nakuha. Baby! Go! Hi! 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 Yan na siya, mama! Hindi pa ako. Formiga siguro. Ande! Ande! Princess! Miggy! Uy, mura magkanang ko. Ano ka na mag-class record? Saan ka na? Attendance. Chelsea! Liam! Hi! Ha? Miggy! Oh! Ah! Masama na, Miggy! Ande, kalayo na pa ni mo, Ande! Uy, layo na kay Sandy Kwak! Sa ilaw! Daw sa nang naong ni Chelsea. Uy! Nasamad lagi. Ha? Sagbot? Uy, ako madinig isumot. Skidding! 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 Ay! Ta-la-la-ta-ta! Ta-la-la-la-la-la! Ta-la-la-la-la! Skidding! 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 Ganahan dyan siya skidding, uy! Tagun saon? Kipaak siya, yun, o. Asa ditong isa ni mo ka phone?
Oh, dili na Dili mo ka naka-lipstick ka? Ang kuano, ang first lady ni kuano, Choyans. First ladies, ako saya pa. Dili ta dapita kay nay chismis diri. Uy, mag-vlog ato na punta sa katong duwaan nilang iwing o ka ng shooting. Ano ba nga na? Maigaan pa lang ta dito. Hoy, magaling ka na daw kung ano? Oo, gamit. Pwede man mag-bounce para iligalan na. Dili man sakit. Choyans TV Channel Creative Team. Choyans TV Channel Creative Team.